Mayong buntag matalon na. So, wow Philippines, wow matalon. Na ko'y bagong na-discoveryan matalon. Atong bagong tourist attraction ang matalon liti. Sa tinuod, every week sa kada barangay mga opisyalis ang utana ko kuan ang sa nindot nga lugar sa ilang lugar na pwede na itong ma-develop kaning kuan Monte Alegre. Dugay na ko nag-site ani niya at kanang oras o time o financial dugay ko nakaari, pero sa karon nato man nagyud ang pangandoy. Sa kuan po din nga ning Monte Alegre napakoy kuan atoon nga nasakop siya San Juan nga cave niya Little Baguio. To be follow na itong atong video kay tungod sa oras nga ug time niya financial. Basin pohon o makuha na ko'y time adto kuha ang ipakita sa ninyo ang atong discoveryhon pang tourist attraction na cave na siya or kaduhang nga kung ano itong Little Baguio sa Matalom. Okay, ari sa kasakuan sa Monte Alegre nga kuan ilahang ikapanghambog o ikakuan nga lugar nga mahimong tourist attraction na to puhon og makuan ni sa atong tourism nga kuan tourism aron makuan ni ma-develop niya kadtong kuan kintay maka-access ani nga kuan video palihog ko share sa uban niya like and share aron mas daghan pang makibawa kung adi ay sa Monte Alegre ang anindot pud nga falls sa Taginis Falls. Sa ang kanang Monte Alegre mao ni nga kuan pinaka last nga kuan sa Matalom na pinaka last sa lungsod ba, pero nindot ni siya nga lugar kuan na ani sa kuan masakay gagawal-habal niya di pa laman ning complete kanawang simentado tanan, pero may portion nga di pa simento. Sige, kung sa dining Taginis Falls ang ganing Taginis Falls sa Monte Alegre usa ka lugar nga nindot niya murag na siya lang magamay nga nagagas ang tubig nagawas pagkahuman kuan kanang dito sa ubos nailinaw nga dako nindot ko siya nga view hinlo niya kuan pod ba nature ba nga kuan mura ba dili pa ingon nga kuan kanang develop gay kuan lagi ipakaayo kuan agdan nipan ikahuman kuan kaning Taginis Falls sa barangay Monte Alegre nindot ni siya inigsaka nimo nay murag langog niya nay tubig kuan pud niya kuan ako lang ang og makakuha niya nga video sa kaning akong videohan nga Taginis Falls. Like and share akadto pong napainindot nga lugar palihog lang ko kuan message ko sa Facebook Francisco Pipi Jr. aron to atong adto niya basin po ma-develop na sa tourism magtinabangay lang ta matulunon og pwede po atong picturean niya itag ko sa Facebook aron mas atong adtoon good sa kuan sa tourism nato ato ning kuan paningkamutan nga mas muraghan pang atong turismo aron o daghan ning atong turismo sa tinis lungsod aron makaibaw ang kuan mga
sa taga-tourism department madibilat ni siya kay unsa man diay kuan unsa ka importante ang tourism. Ang tourism sa kalungsod mo ay bang mailado niya mas madaghan ang tao o kuan kanang mas makuan ta ba maratag manon nga natay daghan nga tourist attraction magtinabangay lang ta matalom nun niya sa kanon sa panahon karon kay napamantay problema sa virus di sila matang suroy ang akong gibuhat nagkuan lang ko murag mag-discover pa ba sa daghang kay daghan pa man tang tourist attraction nga ag wala pa mahibuis sa tanang mga tao or taga matalom akong paningkamutan nga akong ikahibalo sa tanan aron mas daghang moari ag kakuan na ag epekto mas maayo pod sa atong lungsod. Magtinabangay kita alang sa atong turismo, magtinabangay kita alang sa lungsod, magtinabangay kita para sa kalambuan sa atong sa matalom ug ayuhan sa tanang matalomon. Di ta sigdaot kay naman lagi ubang tao nga magdaot magtinabangay lang ta matalomon alang sa kalambuan sa lungsod sa matalom sa Quinto Distrito. Once again, mabuhay matalom.